Among iprank si Cookie nga hubog iyang ate. Kay siya may ingon-ingon. Siya may mapainom ako. Kana. Unya. Let's go! Magkanong Maynila? Kainin mo na. Baligya naging Manila kay magkano ang Manila? Palitan, bato kang Manila. Saan ka galing, Miss? Miss? Sa Arabia. Kainin yung tinapay. Saudi Arabia. Kainin mo ng tinapay. Oh. Unsa ran tinapay dong? Bigas ang pan. Kainin mo Bigasa ng ng pan. Oo. Paano ko pay na to daw ika? Ay walang Halaga! kung ang pagmamahal mo ay Wala pa! perfect. Umiyak ang Puso ko'y sumisigaw! very good chick. Isip ko, damdamin umiiyak! Perfect. Perfect ka po, pre. Ko'y wala pa. Siyaw ka ka! Kanta mo kang imo ah! Tanawa lang yun. Uta na ko pagkanta ang ako sa tok imo na mali. Mali! Bakit mo ako? Biyaan ko kaya parang sakit kay kundugan. Kaya ako umiyak kasi kisundugan. Ay halik mo. Ang pangalit mo ay mismo! Namimiss mo. Ako man namimiss mo. Dong, mainom ka, Dong? Dong, mainom ka? Mainom ba ko? Kay masukuro ba kag mainom ko? Masukuro na siya mainom ko. Oh, basta magkano to. Inom tagamay kay pista man diri mga kapobre. Mana sa siko? Na sige pa inom pati ayun di. Ako na maginit akong tubig di. Ingat ra di. Lang tuloon na. Ako na. Ay, alin na drive. Alin na. Adili dato padulong raman dato. Cookie. Gidam. Uy, mo nang padong na. Bugoy dato na. Dili ka tunga do. Manchego mo na daw. Ay, sige ka. Mana? Sana ni. Ala bira. Agma. Usay kay enong da. Tagay pa mo. Dali, Jet. Na sige tagay pa. Tagay pa gyud. Cookie na lang, cookie na lang. Try sa motor. Oh. Bantay ka nga lang, di pa sudahan mo mag-inom. Marisi ka dira. Painom mo na dati. Madali, bakit? Ano kayo na? Ate, nagdili ko mainom. Sige na dong. Nagbayo na dong. Kabay ka Ay. na.
Ikaw driver. Na ana dia ang dili hubog mo mag-drive. Bantay kang kariron, bantay kang kariron, bantay kang kariron. Bantay kang kuya, wala. Sabay ko dong. Na ngano imong ipainom dong? Na. Sila pa imna natin. Balahan mo ba? Inam-inam ka. Ikaw ay tatay. Yay, balahan na dong. Balahag yun. Ngano imong ipainom? Oo. Bantay juga dong. Na tarungan gyud na dong. Ngano imong ipainom? Tanawa lagi. Na paib na pagdaghan dong. Na. Problema. Na Na, sige. Agbayi gina ka. Nanang imong gipainom ng duha? Antos juga. Tikoke di ngalok sa talor. Dong. Tarong magamit dati ba? Tarong. Dong, asa na mo agi na dong. Tagdam nga na imong gipainom. Ge dong oh. Kidong dali dong, sa ba pagdrive puro man mihubog. Ay, diri kay paglakaw lang tanduan. Dali pagdali dito. Ato mong ate. Ay, bahala mo. Ay, anong painam ini mo? Bahala mo dahil. Huwag mo kayo. Ate na. Ako ba? Ikaw ito. Amay. Yan po sila. Abidong. Ako dala ni mong kalot. Amay yawi ba, ame? Sana yawi. Man. Oh, nana, dili. Kay do tra na ko pagalay. Na. Adi ko pasali yan, Tim. Ako na lang drive. Sige. Agkas dire. Agkas daw. Og ikaw pa drive mo, dili og ako. Yan ang imong gipainom sa akin. Yan langit ko sa Ano akin. Ano na lang ba? Ikaw drive mo, angkas ra ka driver. Ikaw pa dami. Ay, basalig. Ay, bawa ko ni nga rin din na. Sa ato pa, dili ko ninyo palangga di ay. Alaka dito na. Di ko ninyo, sige. Sige. Ay, ikaw ka pa inaman na. Kamu go angkat. Iri ko hindi. Buko dong, gani. Sige na day. Start. Wala na po sa kayo bandar na po. Yung tumpak. Nalangga. Unya na sa kayo Kami bandar. na kay suka dito ko balay. Tay. Okay. Oh, magawa din ng dito. Sakay na ko. Oy, timo na ako, oy, tem. Inom. Kapay, Gabay na kita, sakit kayo kuntiyan. Wanta dra. Inom. Buling ang tilo. Yan ang imo nang gipainom. Antos dra, antos kagugas. Yan ang imo nang gipainom si ate. Ayaw ligwa. Inom na. Tilo na pa, Dagang kay hugaw. Ayog ligo ha kay Anong imo nang gipainom? Tagam ka. Ano lang ko kaganiya, ilang dili ko mo inom. Tagay pa siya tayo. Tagay pa siya tayo. napasin. Tagay pa. Bisikat. Ha? Tagay pa. Tagay pa dong. Nuhin kinagtinood. Wala na. Tagam pa. Putangin ang sapon ho. Sapon ho. Ano nang di pa inom-inom? Ako na inom. Inom ka. Tagayan mo.
Ay, di ka to katawa dong. Tatawa, sakit yung Sakit talaga kayong kuto-kutoan. Basta akong panty. Ayaw yung pasakay. Gainom na. Na, tarungag sabon. Tarungag sabon. Bali ako. Uliya dong. Akong kwarto. Kuasa dito. Ikaw gapay. Ato asa dito. Ikaw painom ana. Oo, lang tawa. Lapay dagang buwan sa lupot ko. Na. Lapay dagang. Bukoy dong. Bukaw pa. Lapay hugaw pa. Kainit ako. Go. Na, tingkam ka. Tarungan nila doon. Tarungan na dito. Akong buwan. Ala. Ang gina ko kaya na. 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 Okay. Ano mo tuwalya mo day? Tuwalya day! Tuwalya wa! Tuwalya! Haman na tuwalya na. Tuwalya wa! Ikulang diri! Tuwalya wa! Tuwalya wa! Tuwalya! Ana mao man na. Katulang kong beba! Nagilaban. Laban! Gilaban man natin tata. Huwag ang pulang ba? Ayaw, power ako. Tarungan nagsuot. Ganun na daw. Huwag ang pulang! Nanong mo na gipainom. Dalo lagi. Dalo lagi kuwag. Magkuha nagig-ambulansya. Kuya tari ni mo na. Tanawa. Wigda ko siya. Wigda ko. Ano yung mo nang gipainom-inom? Pagka tingka mo kay tatay. Walang Okay. Na. Ala. Na. Kaluwa nagdugo. Na ship. Lat. Yung pa itaman dong, dali dong. Isa naman dito. Na. Dong. Dong. Kaluwa nagdugo. Na dong. nung sa man ito. Layati na gini dong. Mo man ang tawa dong. Na. Na. Okay. Em na pa okay. Kaway kasala ni dong. Na. Em na pa okay. Huwag ang pulang ba? Huwag ang pulang! Ah, wala ko number. Sugal! Kuha ito ah! Ay, isog ako kay isog. Ikaw may painom ana. Tay ka sala di ka nang pista pa gid umang ang ato kita. Huwag ang pulang ba? Ang pulang! Dawali sa mo daw! Kaya rin Ato na ato. Dapat ka. Mala, ikaw ka pa ino mala bantay lang gid ka. Bantay lang gid ka. It's a prank!